Da akong mami. Very good. Oh. Kumusta ti eskwela yung anak? Kumusta ka mami? Mayat ko nag-eskwela ka nga rin na saya at Un mami. nagdungag ka kini mamyo. Un mami. Very good. Dapat kasta nga kinanayon anak Un mami. Aywan nga yung mami. Agpay subak nga tiinang ke ilaw ng tahanan. Tuwon anak, agpay suday ta. Ampay so ti lesson nyo. Un mami. Agpay suday ta anak, tiinang talaga ilaw ng tahanan. Ampay nga rod si ka mami. Speaker ka lang nga rodan, naka-high volume ka pa. Langgong dati nga ubingan. Sa man tinakita mo nga langgungan. Lakay. Kaya? Wala nagman. At dati nag-chat. Kumpanya iti diaper. Okay. Anong da kanong endorser? Kampay mait niya tirol ko tatay siguraw kasi siguro ti Hindi mo? Ito pala lang tayo kasi siyempre pagkwartahan na kita ka nagmayatan nga ay. Niya roll ko tatay ka now. Adi lang lakay. Kampay ah. Si kakano di takke. Nya. Daday. Ano? Siyak ti kaunaan nga nag-recite di skwilan mi tatay. Aw, pagpapaysa ka natin. Nakalalain ka nga tao talaga. Imala ka nga tao talaga kanyak. Kasta nga kinanayon. Dapat alerto ka nga kinanayon, anak. Aw, ang paya, anya mo ti damag ni Mamyaw. Tinamag ni ma'am daday. No sino ti manugal ti mami na. Nya? Dardaras ko na nga nagitayag ti ima. Sino? Diba naglayngag tong itch ni mami? Nya? Nya? Ay, Chay. Pero daday. Ay, nag-text ni Mamuan. Nagpartak ka kanong nag-insurgent ti Matyawan. Daday manang-mana kanyam Ay, kiwin ka talaga anak ko kasi syempre, sakti kalalaingan. Iti matjis kwilaan mi iday. Testingin ka mang ground. Oh, 99 plus 99. 99 daday. Nya? Malimot. At least napartak daday. Nya? Daday. Diba ko nam nalaing ka ti map? Sakti kalalaingan iti matjis kwilaan mi iday. Gis eskwela ak. Tistingan ka mamagaraw. Well, At dati mga bilay. Nakabatay inti may sanga-sanga. Pinaltoga di may isa manotay pinagbatay. 5 nga billight. May isa di pinaltugam. O kadi, adda pa iti upat nga nabati anak. Papi ka ngayam dati, mali ka ba? Kantay kumangay tamalingay. May isa di pinaltugam. O, 5 di billight. Di adda pa yung upat nga nabatay. Antay no si katibilit dati. Pinaltogan data kaabay mo, hindi ka pa'y lagtayab. Ayaw, di ba? Polisi po dati nga bingay. Ang pahit papaawagan daman ni Mamim Jiskwilaan yawn. Kadik ka mo daday. Batik amo nga. Daman siguro kalukwan nga naramid maun. Angon daday. Awan nga. Pagkarot papaawagan da ni Mamim Jiskwilaan yaw. So nag-recite na lang dati ka. Agon ni mamay. Kustumat aji sungbat ko. Gusto mo di sungbat ko nga. Apay na gusto ta sungbat mo. Agong ni Mamaw. Siguro pinulusipong manahin. Madi daday. Mati nga. Ang paya niya tay damag ni Mamyaw. Una na daday. Itzel, magbigay ng isang halimbawa ng nag-aalburuto. Kinakalaklak ka magam di damag ni Mamyaw. Banahan mo man nga nasungbatan na. Mamut na daday. Mamut adadi nga. Nasungbatak tupay nga dagaw. Nasungbatak nga dagos nga. Katun mo daday. Ay, kaya niya nga gertiin sungba mau. Anak ni daday. Ma'am, naglakamot. Ma'am, ni mamay. Kunat. Ya. Apa nga ito na iramraman man ni Mamim ditan? Binigan mo nga agung nga daday. Kan binigat kayo nga agal alburuto. Ayaw, ma.